Ginoo manaa kaninyo ang pagsangyaw sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himaya ikaw o Daghan sa mga Hudeo nga miluaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug nituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ang mga kadagkuhan sa mga pari mitawag og tigom sa labaw ug mangan ug mingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana maghimo magdaghang milagro. Kung pasagdan ta siya ang tanan motuo kaniya ug manganhi ang mga Romanhon ug gun-ubon nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila manginganlag Caifás nga mao ang pangulong pari niya atong tuiga miingon, wala kami alamag, wala pa kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa katawhan, inay ilaglag ang tibuok nasod. Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundi ingon nga pangulong pari niya atong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudeo ug dili lamang alang kanila kundi aron pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. So kanyatong adlaw ang kadagkuan sa mga Hudeo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw dito sa Judea, kundi niadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga ginganlag Efraim. Diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang pabilin sa pagsaylo duol na ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Jesus ug samtang nagkapundok sila dito sa templo, nagpangutan-anay sila, unsa may inyong hunahuna? Mukambong bakaha siya sa pangilin? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug mga Pariseo nagsugo nga kun may nasayod hain si Jesus, kinahanglan itahog niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo, palihog maningko. Mga igsuon ko diha kang Kristo, muhang inyong palihog ko, ug lingi sa inyong tuong bahin, ug igreet pa ninyong katapad, Happy Fiesta. Lingi po mo sa inyong walang bahin, ug inya inyong katapad, sa inyong ako mugnaon karon. Pagkantagit ng mga tao nga bubisita sa inyong balay, kay piyesta karon adlaw. Amen? Happy Fiesta ka na itong tanan. Viva San Vicente Ferrer! Viva! Palakpakan na ito ang atuang patron. Mga igsuon, hibaluan na ito nga karon adlaw, April 12, malipayon ang parokya sa Maa tungod kay tulo ka mga katilingban ng mga nagsaulog sa ilang kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer. Nakaroon dito si Father Toto sa SBF Spring Subdivision tungod kay ang ilang katilingban nagsaulog usab sa ilang ika-39 na tuig sa kapistahan. Nakapod karon dito si Father Raul sa JPMI Subdivision tungod kay ang daong katilingban nagsaulog usab sa ilang ika-27 na tuig sa kapistahan. O kita karon, no? Kita karon din sa katilingban sa NHA, malipayon kita, no? Magasigon kita tungod kay karong adlaw, no? Malipayon natong gisaulog ang ika-33 nga kasumaran, sumad sa tuig sa ato ang kapistahan. Nagpasabot kini nga